Libreng serbisyo sa panglawas ang gipahigayon karon sa Cebu City Health Department alang sa mga regular, casual ug job order nga mga trabahante sa Cebu City Hall. Ang ilang gitawag nga Employee Wellness Hub usa ka month-long nga programa karong buwan sa Mayo nga ilang gisugdan niadtong adlaw sa mamumuo Mayo 1. Lakip sa mga libreng serbisyo nga ilang gihalad sa katawhan ang pagkuha sa vital signs, medical consultation, family planning services, nutrition assessment ug counseling, CCMC malasakit laboratory services ug PhilHealth membership registration. Gani sobra 200 na ka mga empleyado ang nakabenepisyo sud sa upat ka adlaw nga pagpahigayon niini. Ubay-ubay sa niya actually nagsugod niya itong makaadlaw karon daghan na jud kay mga nina kay murag iko tagsa-tagsa mga sila paanhi diri. Nagpakonsulta po sila di ato amo na pong resitaan sa kung say appropriate nga tambal o kuan nga. Mostly gyud kani sa atong wellness program nga sa laboratory nato nga different laboratories nga to kuan to determine kung doon na bagay sila mga sakit sa kidney, sa hepatitis ba o sa heart ba, cholesterol ba o diabetes ba. May bawaan na to, pinagi ni atong wellness program. Gawa sa pisikal nga panglawas, gihatagan pud sa programa og importansya ang mental nga kaayuhan sa mga City Hall employees pinaagi sa ilang libreng mental health program. Gi-emphasize sa amo ang City Health Officer nga si Dr. Daisy Villa nga it should be an integration of both physical and mental nga health. Naasa tay gipanghatag nga mga brochures no sa mental health no on how to overcome stress, anxiety and depression. Ang pwede namo matabang sa ilaha is naagyud tay counseling sessions with the psychologist para if they are willing to have a counseling sessions with the psychologist is makahatag og kanang tambag sa ilang psychologist unsay mga coping mechanisms nga pwede nila buhaton in order to address ang ilahang anxiety or depression. Sumala sa itong nahinabig ng mga empleyado kaganiha, dakong tabang para nila ang mga programa aron sa pagsayod sa kondisyon sa ilang mga kalawasan. Thankful po mi nga nani siya ni para ma-check sa jud among health ba kung kuan ba jud healthy ba mi or what. Sa blood pressure lang ma'am dayon ang kuan ma'am sugar. Yes ma'am, helpful kay ma'am kay para ma-aware sad mi kung healthy na di na ba mi healthy or unsa ba ma'am. Apan gawa sa mga City Hall employees, aduna pud sila giandam nga libreng mental health services alang sa mga taga-Dakbayan sa Sugbo. Mamahimo pud nga mobisita sa ilang buhatan aron maka-avail sa maong mga serbisyo. Naa dito among office so maghatag sa mig medications para sa mga patients nga to nga naay gi-maintain sa ilahang mental health conditions. Naasad tay referral for psychiatric consultation so naami psychiatrist. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.